As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karong adlaw gi saulog sa atong nasod ang National Heroes National Heroes Day. Nang taas-taas kirog bakasyon niya doon na say timing kaayo nga panghitabo sa atong nasod, labi na dito sa Davao na naay conflict between sa atong kapulisan o sa mga lumulupyo sa Davao, labi na gyud sa sakop sa KOGC sa community ni Pastor Kibuloy. Mga Filipinos pud na sila. Mao na atong iampo nga kini untang gamay ba ni o dako nga conflict sa atong authority sa Pilipinas ug niining community labi na gid sa taga Davao mahatagan untag kasulbaran ug mo makabot ang panagsabot-sabot ug ang hustisya ug kaangayan isip mga Filipinos. Ang ato untang mga heroes na atong gideklarar sa atong nasod mahimo untang panig-ingnan sa pagsulbad sa ato mga problema nga nasudnon nato mga Filipinos. Ug ang ato sad nga mga kanasuran sa tibuok kalibutan mahimo untang heroes ang ato mga leader sa mga nasod sa pagpatunhay sa katarungan sa hustisya ug kaangayan dili ang mga personal nga mga interests o mga gahom ang ilang ipatuman. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi nahimo silang mga heroes sa atong mga projects nga nagmalampuson dinhi sa parokya o sa outside sa parokya nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya labi na gyud sa kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad nining kalibutan nga nagkausab-usab tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Hinaot unta nga ang Dios Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Mga igsuon, kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Ug husto kini kay ang inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo ug ang inyong paghigugmaay nagkadako usab. Busa kamo gipasigarbo namo sa kasimbahanan sa Dios tungod sa inyong pagtuo ug paglahutay taliwala sa tanang paglutos ug mga pag-antos. Kini maoy kamatuoran sa matarong hukom sa Dios nga naghimo kaninyong takos sa iyang gingharian nga tungod niini nagantos kamo. Mao kini hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom tagbawo niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy ug hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo ug kamo tungod kaniya pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Kay dako ang Ginoo ug angay gayon
Higugod nga daygon makataha siya labaw sa tanang mga Diyos. Kay ang tanang mga Diyos sa kanasuran kawan, apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao, apan kamo mismo dili mosulod ni pasudlo ninyo ang mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, mulawig kamo sa kadagatan ug baktason ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og tao, ug sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad, apan kon manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakapabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad, apan kun manumpa siya tungod sa gasa nga anaa sa halaran, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga maoy nakapabalaan sa gasa? Busa kun may manumpa sa halaran, nanumpa siya niini og sa tanang gasa nga anaa sa halaran. Og kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini og sa Dios nga nagpuyo didto. Og kun may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios o kaniya nga naglingkod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
ang deklarar nga ang usa ka tawo tawgo nato og hero. Hero ba? Kanang champion. Gakinahanglan og mga requirements. Unang requirement, kinahanglan nag-antos og namatay siya nga nag-alagad gyud sa atong nasod, dili nag-alagad sa iyang kaugalingon. Ikaduha, matinud-anon siya nga Filipino, dili kaabin sa mga langyaw nga buot moilog sa atong nasod. Nya ikatulo, nag-anto siya tungod sa iyang gugma sa atong nasod. Muna ka ng atong pambansang awit, ang ending ana, unsa ganito na? Ang mamatay ng dahil sa iyo. Gilingi ay mong tupad. Yung na Filipino kang tinuod. Yung na ba? Filipino ka nga tinuod. Kay karon ra ba kining atong colonial mentality, daghang mga Filipinos nga nagbudhi sa atong nasod. Ang ilang hunahuna mo abroad kay ang makahatag kuno nato kaayuhan mao gyud ang abroad. Atong mga ginikanan dili na motudlo sa vernacular, sa atong national language or sa mga main language, labi na gyud Tagalog, Cebuano, Bicolano, kana mga dagko nga mga language ba, di na itudlo kay English gyud. Unsa kuan pa ta? Naapatay nationalistic love or concern, kanang gitawag natog patriotic. Tanawa ang mga nasod nga malambuon, sama anang Japan, China, sa pelain, Spain, America, European countries, Germany, France. Tanawa ra gud na sila, gibuild gid nila maayo ang ilang dialect. Di gid na sila mo compromise. Atong Japan pag in English dito, atong China pag in English, di ba ingnon ka no English. Kabuang kagtuon sa ilang language, pero kita dinhi proud kayo bata, di pa ka maumulakaw, ka mauna mo in English, tudluan pag maayo. Nya napakay gugmas nasod. Nagani graduate og college, magmisa kog patay, moingon ko ikay basa ni day. Unsa man English, Cebuano. I cannot read Cebuano. Pakod tanon ng naong nimo noon. Ang atong istorya Cebuano, nya di ka kamo mobasag Cebuano. Hilas kay ba? Kay ngano man dili na ta faithful sa atong nasod. O kana lang kamo mga babae, siging pablan-blan ang inyong buhok. Mao ba kunay colors buhok sa mga Pilipina? Ha? Nganong sundon man ani mo mga foreign na colors buhok na mga western, tungod kay na igo na ka, na conquered na ang imong nationalistic heart, imong patriotic heart. Muna doon na tayo mga heroes nga gi-declare sa atong simbahan. Ang atong mga heroes mao ang atong mga santos. Parihag yapon ang requirement. Ang requirement, nag-antos o nagpakamatay para sa atong pagtuo. Nya unsa may atong pagtuo, naa na sa atong credo, nga mosunod kita sa gisultis Ginoo, bahala nagpatyon, bahala nagmag-antos. Kay unsa may gisultis Ginoo, love one another as I love you. Love your neighbor as yourself. Gilingi ay mong tupad. Ing na, do you love me as yourself? Ing na pa no. Sige ba? Mga naong ay. Mauna, ngaginganlan ni Kristo tigpakaaron ingnon ang mga Pariseo o kadto mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers sa iyang panahon,
Because they love themselves more than others. They love money more than the temple of God. They love their authority more than the people they serve. Nga matod pa ni Jesus, magsige mo convert og mga tao, unya inigabot na diri mamimbro na ninyo, inyong himuon nga mas maimpirno pa kay kaninyo. Ana. Karon sa atong simbahan, kumusta maming mga pare? Unsa man mi? Pariha ba mi sa mga Pariseo nga nagpakaaron ingnon lang nga naas templo nya nangwarta di ay? Mao ba nay amo? Kung maingon ana nami sultihi mi. Sultihi kamong mga parishioners. Kay mga Pariseo biyasan mo batasan usahay, sigig simba-simba nya libakon hastang pare. Ana, mga tigpakaron ingnon ba? Magsige tag ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unya nagtuman day kas imong gusto, siging puyo-puyo, siging premarital sex, siging pangurakot, siging palaygit, siging kabit-kabit. Nya magsigig ingon matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mga tigpakaron ingnon, kontra ginas Ginoo ang tigpakaron ingnon. Mao na, ang importante di ay unsay atong gipanumpa sa Ginoo, unsay atong gipanumpa sa atong nasod, pakamatya na nato. Mao na gitawag og hero. And kitang tanan nga mga Filipino citizens dinhi og sa abroad, we are called to be heroes. Kita sang tanan Kristiyanos, bisag unsa patag sikta, di na lang ta maglalis anang atong sikta. Kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo, nagtuo ni Kristo, we are called to be heroes of our faith. Di na kinahanglang maglalis pata. Di na kinahanglang magsigi patag ingon kinsay tinuod nga simbahan nga tinukod ni Kristo to the point ka magsininghagay na ta, magsigi na ta og away tungod lang anang mga historical, biblical, philosophical nga mga basihanan. Ang tinuod nga basihanan ang atong pagbuhat sa sugo ni Kristo, labi na ng paghigugma sa atong isigkataw sama sa atong kaugalingon, ang pag-alagad sa labing ubos kanang gitawag og the least, the last, and the lost people. Ada hilom lagi mo diyan. Mao bitaw kining nahitabo ron sa Davao, ang atong mga kapulisan doon na sila'y panumpa nga ilang dipinsahan ang atong nasod to serve and to protect the citizens of the Philippines. O nagtraining na sila, naggamit na sila armas, nagtraining na sila physical training to defend and to protect our people, the Filipinos. Mao na nga kung dunay kriminal, ilagid ng gukuron. Kay kanang kriminal makadaot na sa atong mga civilians, sa mga helpless people, katong mga way armas nga mga tao. Ang kriminal nga nagdag armas, mupatay na ni bisan kinsa gadag granada sama ng ato mga terorista, sama ng ato mga NPA nga magdag armas niya, paskinan lang kag kaduha, katulo, human putol na imong liog, buak ng imong o. Ingon ana ilang style, mo nang makigkontra gyud ang atong gobyerno ni ana kay mupatay nag mga civilians nga way mga kusog nga sangka sa imong armas. Kaya ang mga civilians, ang ato mga ordinary citizens, maunay purpose nga nung nagtraining tag mga military, mga policemen, aron nga tabangan ning mga tao nga nanginabuhi nga tinarong. Sa nahitabo dito sa Davao, ang mga civilians nga sakop sa Kingdom of Jesus Christ nga ilang community ni Kibuloy, mga way armas, way mga bisan na lang ganig kutsilyo nga giatubang nila. Unsay gibuhat sa mga pulis, giguba kuno, naman na sa footage sa social media, giguba dito sa loyo, gibungkag, unya giatake silang kalit kaayo, nagdag mga armas, gipasiritan og tirgas ang pipila, pangpusasan tong murag ni aksyog sokol,
daghan ang na kuyapan, daghan ang giatakis kasing-kasing, doon na pa'y namatay ng mga civilians nga tungod sa heart attack. Ug na ay mga bata karon, mga tiguang nga na-trauma, nga makakita lag uniforme sa pulis, magkurog-kurog na. Traumatic experiences. Kay ila man ang mga Pinoy-anan diha, ipangbungkag ang kaning pultahan, ug makita natos footage nga ila dayong gialihan pagsud na nila. Murabag kaning giingon ni Kristo ba nga wa nay makasulod, giyawihan, way makagawas, way makasulod. Bisan pa ang ambulance nga gipadalas mayor sa Davao, dili pasudlon nga mo-rescue unta sa mga gipang-atake dito sa sulod. Di pasudlon sa mga pulis. Kinsay ilang gipangita? Ano sa to? Pastor Kibuloy o upat man tingali to ka mga akusado. Accused pa na, di pa na kriminal. Accused doing sexual abuse o unsa pa to? Human trafficking ba to? Ang kaso. Pero ang ilang abuse to criminals nga nangamatay na gani, wa man kapatay si Kibuloy, wa may gibutang nga nakapatay siya. Pero sila nakapatay nag mga civilians tungod sa ilang pangatake, nakatrauma na kay kanang sexual abuse, makahatag man nagtrauma. Sila nakahatag na rog traumatic experiences to many sa mga bata o mga tao dito. Unsa man na siya? Collateral damage. Gitawag nag irresponsible handling of power. Ang mga pulis irresponsible kay sa ilang pagpangita sa kunuhay kriminal, giapil manilag haras ang mga tao nga way labot. Ingka membro man na niya pader. Membro lagi. Pero tungod ba lang kay membro, apil nas imong pagharas nga wa man gani ka kahibaw diha o naa ba gyud diha ang imong gipangita. Gi-question sa lawyer kay ang giserve nga warrant ang lugar sa gipangita Pasig. Unya tuwa siya dito ni serve na ay gamayng word nga elsewhere, gi-explain sa tos lawyer, dili namang maminaw ang leader sa pulis kay ang iyang understanding sa elsewhere maoto, niyang understanding sa lawyer dito mao. Kinsa mo resondon, ang pulis o ang lawyer? Ambot lang kinsay makamaong mo interpret og balaod. Unya, pag human nilag take over, naagya po nas footage na nagbarikada sila dito, ang uban naglingkod-lingkod sa daplin, ang uban ang higda, ang uban nagsigarilyo ang mga pulis. Basta lang, mura silang nagwardya. They took over the whole area. Maubagod na arrest warrant? Is that the way to serve arrest warrant? Wa sa ko kibaw, kaya di man ko lawyer. Pero kanang pag-take over nimo sa private domain, dako kay nang violation without the legal papers nga imo na nang giangkon. Ato maginang papahawaon ang mga squatters, hasta ganing squatters o iyan na nang giangkon for how many years, musukol pamanggani kay naibalaod ana private domain. Di ba? Kana ba hinoong gidevelop nga private domain nya gideclare pagyod nga ilang place of worship and residences, imong i-took over, nya imong bawalan ang tanang tao nga mogawas o musod nga naa diha gapuyo. Who are you to do that? Maunay akong giingon, mga tigpakaaron ingnon, mihural sila nga ilang protektahan o dipinsahan ang atong mga Filipino people, ila na noong gi-oppressed o giharas. Ang rason, naminaw ko gabi sa live nila, niingon ang mga pulis, nagtuman lang mi sa sugo sa among labaw. Kinsa may inyong labaw? Kinsa may nagsugo? Gatudtod na. Si Jose Rizal, panahon niya, o si Andres Bonifacio, o sana sa atong mga highlighted hero sa Philippines, ang authority atong panahon na mga katsila. Gisugo sila ug usa ka butang nga di sila kagusto kay against sa ilang konsensya kay makadaot sa ilang mga kaigsuonan nga mga Pilipinos. Gisupak nila ang authority, mautong gipatay sila. Kanindot unta sa ato mga kapulisan, inig-ingon nga mao ni buhata, nya moingon sila, di ko mobuhat ana sir, kay maamong ang mga civilians, maamong ang akong giprotektahan, ang akong gihuralan,
nga akong protektahan o akong i-safety maamong kung maoning paagiha ang inyong isugo nako. Nya mingon sa taktakon kas trabaho, mas may pag-imo kong taktakon sir kaysa imo kong suguon aning makaamong sa akong mga giprotektahan. Pananglitan pulis ka nya naa kay mga igsuon, naa kay mga anak, suguon kas imong general, pamatyan ang imong mga anak o kanang imong mga igsuon kay gidudahan nako nga mga adik, ikay patay ana. Ikaw nga igsuon, ikaw nga amahan o kahainahan, mo patay ka. Hoy. Moingon jud ka, taktakan na lang ko sir. Kay blood is thicker than water. Atong blood kining mga Filipinos, mga pulis, mga executive, judiciary, o kung sa panang ato mga branches diha sa gobyerno nga gipangpili mo panahon sa eleksyon, hunahunaa in town nga dili mo mahimong mga hypocrites. Kami sang mga pari ni hural sad mi nga mo witness sa pagpalambo sa pagtuo, pari, deacon, pari, obispo, kardinal, santo papa, maningkamot sad ta nga dili ta mahimong tigpakaaron ingnon. Si San Pablo porting daig sa mga taga Tesalonica kay nag-anto sila og nagpakamatay para pagpalambo sa pagtuo nga ilang gidawat. Diri sad sa atong tubag sa Salmo, isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Kinsang buhat atong isangyaw ug atong saksihan ang buhat sa Ginoo, ang buhat sa gugma, ang buhat sa pag-alagad, ang buhat sa pag-ampo. Hinaot unta ang ato sang mga public servants nga dunay mandate to serve and to protect the Filipino people here and abroad. Inyo sa untang pakamatyan ang inyong paghural, dili kay mo patay mo sa inyong kapwa Filipinos nga mga helpless, mga kanaganing inosente o mga malinawng nagpuyo inyong patyon tungod lang kay nangita mo usa ka kriminal kuno nga inyong gipangita. It is very shameful, makauuaw nga buhat. Di mo ka maong muhatag og strategy nga makabuhat ta ani nga dili maamong ang atong isig katawo. Matod pa sa lawyer nga akong nahibaw-an, kanang obstruction of justice, labi na gyud naa sa dako nga building or residence, imo ra nang ma-impose basta nakakita jud ka nga ang kriminal nisod anang maong building. Ikaw ba, policeman, gagukod ka or gisurveillance nimo? Klaro gyud at this time in this place naa diha ang kriminal. Certain yung kay ka nya imo dayon siyang i-arrest nya naay nibabag nga tao, naay nibabag nga mga tao, kana mao na sila gitawag og obstructions of justice. Pwede na nimo silang iharas aron makuha ang kriminal kay sila ni kunayb man sa kriminal. Pero wa kay kasiguruhan nga naa diha, dili nimo makita nga naa diha ang kriminal, dili ka mamugos pagsulod sa private domain. Gikas buntag kuno hangtod sa hapon, 2,000 policemen ni search aning 30 hectare, around 30 hectare nga property sa KOGC. Wa sila nakita adtong upat lima ba to ilang gipangita. Wa sila nakita. Ang sunod nilang gibuhat, wa sila manggawas, ilang gibarricade. Mao na moingon ang mga lawyers, dili na kuno na makatarunganon. Wa man mo'y nakita, then get out from the property and then do another surveillance and another planning aron imong mapinpoint hain man itong kriminal. It's enough for you to search 10 hours, 11 hours, 12 hours. Ug wa jud kay nakita, no need to kanang murabag i-freeze nimo
ang tibuok community nga gitawag og private domain. Mo na giingos mga lawyers, lahi man sa version ang mga pulis. Mo na hangtod karon na aning maong chaos. Unsa may gusto ni Kristo, di ta magpakaaron ingnon, magpaka totoo ta. Uphold the truth. Kung ang tinuod, wa gid diha ang kamatuoran, hunong sa pag-insist niya ng maong kamatuoran. Ayaw pagpakaaron ingnon. Ang Ginoo mas nasayod unsay kamatuoran. Adto unta ta magpakahiro atubangan sa Ginoo, di ta magpakahiro atubangan lang sa atong mga human authorities, labi na gyud sa mga human authorities nga dunay vested selfish interests. Manindog ta. Mga igsoon, sa pag-ampo nato atong ipadangat nga mapaubsanon ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga ang simbahan, ilabi na ang mga nangulo niini, magmatinud-anon sa tahas sa pagbag-o ug pagpakig-uli, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, maghago aron makabut diha sa katilingban ang matuod nga hustisya, dignidad ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga anaa sa natad sa pagpanibya, mangulo sa katawhan, ngadto sa kamatuoran, ug mopalambo sa mga mithi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaong, kaayuhan, kusog ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, gantihan sa Ginoo, sa kalipayng walay katapusan, tungod sa ilang makanunayong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usay igasa ko kanimo, tungod sa imo
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy, busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania, nagsimba dinhi, ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himong kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanino. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine heroism, ang pagkabayani nga Diyos nun. Nya unsaon man nato ni pagpraktis, praktiso nato ang kamatuoran ug ang tinuod nga gugma alang gyud sa tanan. Salamat sa nahigugma nato ug padayong namalit sa ato mga slots. Ang atong halin sa SBF DAG niabot dag 35,806 ka slots. Naapay 24,194 ka slots nga available. Nya doon na sa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. So tag 500 pesos ra ni magpakahiro ta ato ning paliton o dili ta mahinogon aning kwarta kay usahay kining kwarta mo ni hinungdas kagubot. May pag-ato ning ipalit og slots, mulambo pang simbahan, mabaslan patag 100-fold gikan sa Ginoo. So pakpakan nato ang namalit nato mga slots. Salamat kayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon.
ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba